To this video mga ka-TL, so sayo man kay nakapamaligya atong inahan sa kanang panunay maligya siya sayo kay utanon. So ang iyang halin nagpalit pud siya og isda dito sa baybay. So labas man kayo, so ato ang magkilaw tani og atong tulahon. Kay naman siya duha ka utanon, duha ka bugkos nga wala na hurot. So ato nang pong apil og apil na to sa tinula. So ma, shout out po ma. Shout out sa imong mga customer. Ala di siya kabalo mga katil. Ako na lang ingon. Shout out sa tanan nga namalit sa mga utanon ni mama. Although wa man ko kaila sa inyo ha. Ania ang iyang anak nagapasalamat sa inyo ha. Sa inyong kanunayon o makugihon nga pagpalit sa iyang baligya, mahinungdan nga nakapalit siya og para tulahon og kilawon. So okay, mga ano taniyo mga katil. Saan? Ang taniyo. Taplin pala daw na mga kan ba? Suka o kasi no kan sini pada plin. Sige, salamat Ginoo ni takna sa kabuntagon sa grasya na karon sa among atubangan. Ikaw ang pinugdan ni tanan o Dios. Salamat Lord. Samtang amo kini pagkakaunon ni magkatagdugang kabas ko sa panglawas. Salamat Lord. In the name of Jesus, salamat sa panalangin nga imong ibalik diri kanamo. Amen og amen. Ana mga untan niyo. Ha? Oh? Hay! Tinula. Ko na sa ng iro mo. Huy! Ay naunsa naman eh. Dami kayo. Labas kayong sabaw. Pernah.
Sabi, wajib ko kita selunggiagan ba? Kada dre. Sige, kana lang mga katiil, palihog kog share. Salamat sa inyong pagtanaw. God bless. Follow sa mga wala pa nakapalo. Shout out sa tanan akong mga followers, nga mga solid supporter. Nila tanan. Ano itong kinilaw?